Daghan na kayong mga kawatan diri sa kalibutan, bisan nasa panganason sa tubig ra nagpalunang. Nagpayahay ra sa ilang kinabuhi sa taas, samtang daghan ng gutom nga pirming naa sa gawas. Nanginabuhi aron mabuhi ug masudlan ng tiyan. Among gibati di na masulti kay pirmirang datugan. Sa kapalaran pirming yatagan sa mga naas babaw, samtang kami diri subos kagutom ug gibati kauhaw. Mga kawatan nga di kontinto unsay naa, mga kawatan nga ginatawag nga buhaya, mga kawatan nga nanikuro ra gilaha, mga kawatan nga pirming puno ang pitaka. Karon kinsa naman among sampidon sa babaw, kung gani mismo kay ginadalo ninyong sabaw. Among utok nga tarong karon kay sigig latagaw, kung kinsa may akong gipunto kabalo na kang ikaw. Mga kawatan nga ginatawag nilang buhaya, nasa babaw nga nagsigiraw katawan. Kita raman ang gihimo nilang mga buhay, ilan na lang gipasagdan human gipahimoslan. Lupig pa namoy mga bata nga walay mga buot, samtang kamo perting sosyal na mga nindot ug suot. Lupig pa namo ang ulipon nga sayuta giduot, ang kasakit sa kasing-kasig hunahuna ni dulot. Klasik-klasing kawatan ang imong maatubang, ang uban na asubos, ang uban pod nay sakyanan. Makakawat tungod sa pobre, ang uban kay sa kaban. Makahilak sa tong gibati nga nunay mapanlamang. Mga kwartas mga tawo karon na sa gibutang, mga tawong sindikato nga gihimot ang apan. Susihon nato ang tanan, sa sayo nato ang butang. Nganong sila naas babaw niya kita'y tamak-tamakan. Uyon ba mo nga ingani na lang pirmi maagian, sila nagmalipayon kita'y gihimong katawanan. Inusinti nga nadamay, nakulong ra sa gamay nga kantidad katong binilyon nga gikawat kay nagpahayahay. Mga kawatan nga ginatawag nilang buhaya, nasa babaw nga nagsigiraw katawan. Kita raman ang gihimo nilang mga buhay, ilan na lang gipasagdan human gipahimoslan. Mga proyektong way natuman bisan man lang og isa, nya karon kong pangutano ng kwarta kay hurot na. Asang ustisya ning tanan sa gimahal ko nga Pinas, sa baharan nga anod kinabuhing nakalas. Bisag balihon pagbalanse di mabalik ang tanan, bisag kinsa pa may muling ko di mawalang kawatan. Bilang Pinas na biktima bisan pagganay sa gawas, pero sakto sila kaisog di pareha sa Pinas. Nga ang batas walay pulos kay dapigan pang daotan, nya kaming naasubos gipasagdan rang nagkamang. Makalibog ang tanan kita maoy pirming api, kay sila manggod sa ato mga taong way paki. Makatukob lang og pinandol nga papel daw mo sipat, wanay pilin sa mga pobre tanang kwarta gisalat. Gilangi ampurang tanan nga sila kay makarmahan, naghulat ra ang impernos mga taong daotan. Mga kawatan nga ginatawag nilang buhaya, nasa babaw nga nagsigiraw katawan. Kita raman ang gihimo nilang mga buhay, ilan na lang gipasagdan human gipahimoslan. Mga kawatan nga ginatawag nilang buhaya, nasa babaw nga nagsigiraw katawan. Kita raman ang gihimo nilang mga buhay, ilan na lang gipasagdan human gipahimoslan.